Ayun. Sir, sa Miso Radio ni siya, sir, no? Miso Radio 7.5 FM, radio station. Partner radio station ni Congressman Bambi. Sir, unsa man ang inyong mga problema rin kaniadto sa wala pag-isuglan o improve ang merkado? Sa una, ma'am, kita itong merkado, problema mi kung mag-ulan. Kay na-divide siya sa mga building niya. Kung mag-ulan, ang atong customer musulod sa atong merkado, magtagpayong, magkasiningkiay sila. Kunya, usasad, ang among mga mamaligya ay, kami mga mamaligya ay, ang amo sa mga baligya, dali ra kayong madaot, maigo sa ulan ug init. So, mauna nga, nagahangyo gid mi sa amuha nga pinalangga nga congressman nga matagaan mi og nga makomportable sa among pagpamaligya diri. Unsa ba ni kabililon para sa inyo, sir, nga gihatagan ang mayroong katumanan ni Congressman Bambi Manog ni Mayor Atty. Emmanuel Ilipe? Dako kay ni nga bililon, ma'am, sa tibok na mong kinabuhi isip diri mi nagsalig tanan. No, so ang amo ang panikay-sikay diri makuha na ma-easy na ba dili gyud mi maglisod-lisod. No. So basta kay sa amo ang kasing-kasing dako kay mi pagsalamat sa amo ang congressman o sa amo ang pinalagang mayor diri. So, sir, basta doon na po kayo mensahe, manan makag-mensahe kay congressman. Basta doon na po kayo mensahe nga to sa mga katauhan. Ilabi na sa katong mga mamalit sa merkado, sir, pohon nga mahuman na ni sir. O akong ipaabot dito sa mga customer sa umaabot, mga silingan nga sa lungsod sa Taguluan, mga silingan nga di na madugay na kay moderno nga merkado nga limpyo, among ikapasalig nga limpyo og mga presko og tanan nga serbisyo nga among ikatag sa inyo. Nagahawag ako kaninyo nga kasi pangalan nimo. Bisita kamo sa atong merkado umabot mahuman kini. Salamat kay sir. Sa Taguluan Market Vendors Association. Sir, wala nang dami sir, matuno na gid inyong 25 milyones na programa preso diri sa lungsod sa Taguluan kaning merkado po dito. Dako ba ni katabang sa inyong katawan? Oh, dako kayo, dugay na kayo nga naghandog na nga ma-improve na ang merkado. Gani na daghan na latasan mga kakulian. May gani na nakaangko na gyud mi og mga leaders nga gikan sa taas pa dong sa pinakaubos. Wala na gyud kuan, wala na gyud kumbaga wala na bitoy babag. Una nga mapasalamaton kay mi ni Congressman Bambi, Mayor Nadja sa uban pa. Pila mo ka vendor diri sir tanan? Kuan mi ka ami sa apil ang mga kanang sidewalk namin sa 300. Ika na naglangkob na sa 1 ka seksyon. Tapat mo, linisin mo. 8 ka seksyon. Imong mensahe kang Congressman Bambi Manog sir. Gusto lang akong ipabot sa amo ang pinalangga nga congressman nga daghan kay salamat nga natuman na gyud ang among mga yango sa iya ug iya kini gihatag sa moa. Daghan kay salamat Congressman Bambi Manog.